kinahanglan matest mo sa inyuhang abilidad. Ang inyuhang buhaton usa ka branded content. Ang top 3 sa Grand Finals magkaangkon sa maong cellphone. Ang uban sa inyuha nagpaka-feeling endorser gyud. Wisdom! Kumusta nakato ako mga linding at ito? Sige yung ato sa amo ko. Wapa ko kabayad. Mga bisdak, kahibalo ko nga grabe na gyud kaayo ka stressful ug syempre nagka-intense na ang kompetisyon dinhi sa Bisdak 12. Mao na nga karong adlaw ania kita sa isa sa mga sikat nga resorts dinhi sa Island Garden City of Samal kay para makarelax mo gamay. Dili gihapon mawala nga kinahanglan gihapon mo atubang og challenge. Para sa inyong next challenge, Quintel ma. Hi mga bisdak! Atong next challenge, how to swim like a pro. Tagaan mo na mo isa-isa ka GoPro, isa ka salbabida para mag-vlog tunga-tunga sa ato ang dagat. Pwedeng gamiton ninyo ang creativity. Pwede nga gikan sa Samal, mutabok mo paingon sa Davao. Pabalik sa SeaWorld. Nakaana po sa kuna nga ayay kani kay napo koy na-learn gamay sa swimming bitaw before nga nag-eskwela ko sa Taiwan. Amo ang PE kay swimming man. Nga joke ra di ay. Okay. Today napalbaan na gid sila. Sorry kay mga prankster gyud ni Tower ay inyo ang mga madi ug ang goal dinhi. Mga bisdak, seryosong istorya. Para sa sunod nga challenge gusto nga mo nga makarelax gud mo gamay. Pero ayaw kalimti nga kini competition ni hapon. Ang gusto lang namo nga mahitabo mag-relax mo, but at the same time, makabuhat mo og travel content featuring Almeja Azul. Isa sa mga sikat od nga gama o mga travel content sa TikTok, wala na ilaing pa ang laagan sa una galuto-luto ra with Cynthia. With Cynthia, kung sa mga nag-iwang ang tips nga mahatag sa ila? Dapat ang new video is naging makuha-kuha one learnings nga ikatabang po sa mga viewers kami. Daghang salamat ni Cynthia. Gamita ang mga idea nga how to get to Almeja Azul or POV, naka-discover ni o wapo nga resort sa Samal Island or Davao. Dili ka sensitibo sa pag-promote ni. Dili siya branded content. Si Sir Alex, pwede na bagyapon sila mga utana si mga Sir Alex o napakadiri. So pwede ra ninyo duulon si Sir Alex kung naamoy mga pangutana. Okay? Kung andam na mo, good luck! Hala, magpumasahit na daw. Shatsu. Shatsu, mag-iroin. Mainit din yun. Inot tayo dyan. Basta magtinabang ito ha sa ito concept. Please, pag-arali mo. Hindi ka talahin. Hindi na. Yeah.
mamala, sakay ko dito, mamala, sakay ko dito, mamala, kaon ko dito, mamala, sayaw ko dito, kanta ko dito, tulog ko dito, ato ta dito. Sige lang, marabig na yung mga milyon. Ayaw! Ayaw na yung pangilabot dira sa mga budak ba? Sakay ka mga ulo. Nagka-crush kong Carissa. No, thank you. Dili lang story, pero bisa pag siya ang last guy sa kalibutan, di dyan kumupatol. No, I'd rather die. Like, di lang ako siya type. I only see him as a little brother na need dyan siya guidance. Ma-aura dyan na siya. Rar. Pero wala na akong ginapush akong kaugalingon kay Ba kung before ko ni sulod bisdak 12, gikan pa ko sa breakup ba. Ako'y gusto ingon, I felt sad ganina gahapon, gabi kay kana kung I kind of feel plagiarized good kay kada kung di ba before alas 8 nagsulod ko sa room kung managid ko adto. Tapos nagikatong kung manakabiyo nag-edit na ka anatin ko na kay kanang ipa-help na kay siya okay naman ko tas ipatan-aw nimo imong output sa ako di ba. Tapos kato itan-aw nako ako nga di na ko mag-adog text anak nga ay dili man na ako atake gyud di na ako magbutang og text. Tapos before the lounging katong alas 8 na nakakita ka so ipatan-aw ta ka sa output right yan na tan-aw ka kato since na-extend ang time nabantayan ako nga after adto kay nagbutang na pud kag katong 3 qualities with check and then logo sa last tapos ako nga dumduman bamingon biya siyang cool na kanang dili magkuha og logo Kapula to yung intention. Katong text ng kiti naganog ako 3 qualities right 3-5 ka na affordable check quality check check affordable check quality mo kay that's deleted check murag murag kung magkuan mo kasi sa mga video ang ihab kung no content is original kabalo man ko ana pero kung tan-aw na nako ang series of events nga nahuman nako akong gipakita sa iya ningon siya human na siya then atong gi-extend ang time kay night changes you don't not realize okay I got plagiarized pero no big deal. Kung before pa naging man ko before kung qualities check gid ang ako mo na sunod sa kuan. Check good. Actually 100% usahay pero check gid ako mo na sa sunod sa kuan. Wala gid ta fragilize promise. Caught off guard yung kay ko ato ba nang wala jud ko nag-expect na mugawas to sa iyang ba kay medyo na offend ko gamay kay kanang pwede man ta ni settle during the editing nga pwede man ta yung ayo lang nang kay kanang nanamugod ko ana ayo lang na kato dili gid siya fragilize. Ako agi to siya nga idea. I can kabalo ko mag-edit kabalo ko og kanapo ko idea ato nga flow is just nakulangan lang jud ko. Nakulangan lang jud ko sa kuba plain kay ako aba na pressure ko kay halos text ba gitanan ko ang text niya. Wala jud nag-flash ako kay kato according to Miss napansin ganyan or plain ta kay ang pag-ana sa video. So dugang-dugang lang ko wala jud ko intention pure good sis nga butan ako to because nakulangan ko sa video kay ang mga kauban ho text na halos. Okay.
Thank you na. Thank you for telling me kay basi magbungot sa ano bakit mo daan na. Lagi Yung supportive mong kagaling mo kuan promise mo na kagabat ko gabi yung sakto para ma-explain ako kung side. Hindi na-compose pa ko na ako kung self kasi nag-inoin ako. As in, balik yung feelings is daman tayo makatulog yun naman. Suka kay murag permanente na ganin murag nakuha na kong tiyan ba kay busog boya to labi kay pagkaon sa resort. Yung isukang bangus ni sa magbalik ah. Hello mga bisdak. Nag-enjoy man mo sa inyong ginagmay nga bakasyon kagahapon sa inyong island getaway. Pero naa gihapon mo'y challenge nga giatubang moto ang travel content. Matest gihapon dinhi kung unsa gyud mo ka dedicated pag-abot sa content creation. Mo nang dili na nato padugayon pa, isa-isahon na nato ang inyuhang mga final outputs. Magsugod ta sa imuha. Nel, please step forward. Abay, Nel. Mura naman tagibagyo diring dapita. Karong adlaw ang mga amigo-miga. Magpabits daay mi sa akong mga barkada. Kaya perti yung estresa ba? Wa na'y duha-duha. Mag-relax yung taan ni atong gadya. Tara, magkaayak na ta kaon ng atong amiga nga gwapa. Para mabugnawan atong lawas. Mudaib na dayon ta. Suwayan po dayon ni natong jet ski. Kay murag lingaw kayo ni. Sus, lindo ta ba day per mi mag-ingon ani. First time po good na ko day ani mag-drive og sakay aning jet ski. Pero enjoy bitaw kaayo ani. Ug para di ta ma-board, gamiton ta ni ila paddleboard. Mura gyud ka gasorbi sa imong area diha ba? Ug mag-swimming pud ta aning pool nga perting induta. Ug wa nay lain, manguli na ta. Kay perti ng kapuya. Pero importante, lipay ta ug nawala atong mga problema. Nel, happy na ka to, Nel. Happy ko. Bisag na ako yung mga challenges. Gusto na ko nga mag-enjoy ra jud ko sa akong journey diri sa Bisdak 12. Pero nasad ko sa imo video na mas better pa siya sa mga previous nimo na mga videos. Grabe mo kalingaw, pero nakalimtan ninyo ang mga clips na mga gana kaayo, Nel. Asa naman to mga clips ninyo na mas better pa ani? Ang ako mong good highlight kay ang ako mga activity nga ginabuhat ba. Kay giuna pa ninyo ang ligo-ligo dito Pangbadlong na baya mo na ako dito, unahon ninyo ang inyong video. Pangbadlong na baya mo na ako dito, unahon ninyo ang inyong video. Murag giuna pa ninyo ang pag-enjoy dito. Wala ko nakita na improvement. Saan man nina ako ron? Kailan ko na si Nel. Hi, Nel. To be honest, Nel, ha? So, good day one taman ka ron. Nag-improve ka kaayo sa editing. Pero, di paghapon siya enough for me. O paghapon ako nakita ang mindset, ang creative process na ako gi-expect sa imo. Mo na ang kulang. Thank you, Nel. Laag na ikaw ra! Hi, hello, and mabuhay! This is Inday Reza, ang inyong chika nga raketera. Di ka malain! And for today's video guys, manglaag ta! Kay grabe yun natong bisiha, maong mag-self-love sa ta. Muadta ta karon sa nindot og sikat nga resort sa Samal Island na mao ang Almeja Azul LYR Resort. Grabe yun diring lugara, kay makarelax ta. Dili bantog nga nag-inusara galaag ta. Usay pod need lang yun nato nga kitara. Dili nato dibdibon ang mga problema, maong usahay take a break ka muna. Sa akong pag-ari grabe, makaingon gyud kang wow lugara. Tay sabi, basin sa ako pag-ari nga nag-inusara, makauyab ta. Gupuha ba atong laki ha? Magpalumos-lumos ta, basin matagad ta. Oy pis na uwawan ta, mabawra di ay ijara, di ka malain. So nag-improve ka sa imuhang editing, sa imuhang pag-tell sa imong story. As in, like, wag ka
fail adto. So nalipay ko sa imong final output and hopefully mas more pag yun, mas mo step up pag yun. Thank you, Miss Cynthia. Wala ba na-appeal sa imuhang video tong nataga ka sa paddleboard, na-unload ang imuhang boat? Na ako, niingon ko nila nga, na ko kuan na kay, kuan ko nga muraga, promote gani na ko ang murag Mas resort. katawan to Rise. Maski pag ang imuha bitawng voice over, dili mo, maski pag dili to nimo inarate nga, kay maski pag na-unload ka, or pwede ingon ato gani nga, nag-inusara ka, na-unload na ka, natagak na ka, enjoy gihapon ta. Pwede. Unsaman ko. Unsaman. Nga katawa ka. Kung yung ato nga atake Rise, mas katawanan gyud unta kaayo to. Kay balo ka, mo na inyo permititiman ba? Kanabit ang mga clips nga nakuha ninyo, they don't have to be perfect. Kaya ang mas, especially sa imo, kay katawanan kay ang imong personality. Pas naa pa, Joy, kanabit ang very raw ra kaayo to mga na-unload ng iyang mo. Nahinay yun siya ka-unload. Actually, ako dyan nag-ihuna-unaan ko, kay nakutan na nato nga clip na ito, na-unload ko na itong bako. Ang ako kay murag, dapat ang resort nga murag guwapa nga kuha na. Pause, ako una-una nga, dili dahil nga kuhaan ra. Okay ra, Jud to. Kay anyway, sa imong gipakita, nagtungtong man jud kag paddleboard. Daghang makarelate ana ba nga di ka balo mag-paddleboard na tagak. Unya na lumos pa na unload pa gyud ang boat. Mo taong gisayangan sa imong Raiza. Ayaw jud kalimti ba nga ang imuhang purpose is to entertain. Okay? Okay, Col. Thank you, Raiza. Thank you, Col. Thank you. Isa din sa nindot nga laaganan din sa Davao Region. Hello, ako si Bijoy. Graduate ko as teacher, pero gusto ko mag-vlogger. Ug well nila ako diri, na ako'y nahimo nga story. Kay ni graduate naman si Hilaw nga madam, girigaluhan niyag staycation iyang kaugalingon. Nangutana dayon siya kung unsay pinakamahal nga room. Gusto jud kaayo ni siya, permi mo sabay sa panahon. Kung unsay makita niya nga po sa social media sa ubang batan-on iya gyuding sunon. Bisag alisod na gani ni siya taman nga makakaon. Hala, pagpakakatkat gihapon. Lami-lami pa kayo og posing si madam, mura jud walay utang nga gikabalakan. Ug kani nga panghitabo ang wa niya na pangandaman. Hala! Diri man pud na sila nang laag, uy. Pareha din sila gilaagan sa iyang giutangan nga iyang gilikay-likayan. Nangita na lang intawon siya kataguan. Atong hinumduman nga okay ra jud kaayong dili makipagsabayan, maging responsable sa giutangan, ug kung wala kay ikabuga, ayaw na lang pugsa. See you on our next story. Mag-enjoy and relax ako kay nice jud kayo diri. Bye. Nalipay gid ko sa imuhang final output, no? Kay simpre nakita man to nung imuhang first challenge nga na ako katong luto. So katong mga gipang ingon namo nila angko nilang Telma imuhag yung gi-apply. Thank you kay Miss. Kay nakuha nimo ang, for example, as a viewer, no, as a first time viewer para nimo, katong giingon nimo nga isa sa mga laagan sa Davao Region. So kung ako tong taga Bohol nga gaplano mo dog Davao, mutan-aw jud ko. Kay wa man koy idea about Davao o koy idea about Mindanao or sani. Mapatan-aw jud ko sa imong video. Munay nakanindot as a beginner. Dapat i-adapt nimo, ma-inspire ka sa uban, willing ka mo learn new things. Also wala nimo kalimti kung unsa ka. Gipakita jud nimo nga nakita jud no nga mao din ni siya. Kay kato bitong cooking, nanay ko nga kuan man mura magpinugos. Nana ba? Kanang di man ako makita. Karon nakita no imong personality, which is very good. Salamat, Bijoy. Si Mami Barbs ni, karong adlaw, akong gisuroy ang ako mga apo sa samal. Di makalakaw, sige dagan, sus. Pagkaw magkaon, nawala na sa ambot asa. Kapuy, kayo kog pangita. Tuharay sa pool. Mga lumos, gani mo din ha. Kawas na, be. Kawas na. Wala ko apo. Nel! Hoy, di na ako bata. Nel! Pagtarong ba din na nila, di ka pwede ba yung lola? O, diba? Jetski. Pero si Lola, ang mubayad ani. O, lakbon, be. Abi, Lola ninyo di kabalo? Karaaning atleta, waka ko yapi? Kung ingon lang tingali ani ako mga apo, makapahangin gigog insakto, mawala ang stress, di maringkol ang face. Si gigukod, kung ingani lang unta sila ka-behave. Kini lang ate, mauri ni siyang buutan, pero magbagut-but, bisan way kauban. Ni ata sa Almia Asol Seaside Resort, si gigog badlong, pero ang kalipay way makapugong. Kining oras ko uban nila din ako'y kabaylo sa kwarta. Pila ka akong bayron ba? Patay kang lola ka. Hi, Barbs. Hi. Ang say tanaw nimo si mong final output, Barbs. That's me.
Pero unsay problema sa final output, Barbs? Naa si Madi. Naa si Telma. Oo. So para lang sa context, dili pwede malik Yes. kung kinsa ang mga judges, kinsa ang nga nag-start na ang taping. So kahibalo ba ang uban kay nag-audition man ka. So if makita nila niya kauban mo ni Telma, so mag-speculate yun ang uban. So anyway, gitanggal dayon nato, but as a consequence wala kay final output sa social media. Okay. That It's okay. means 0 ang imong algorithm score. It's okay. Okay? Kung ako o sa kaapo o niya close ko sa ko ang mga lolo o lola, right there and then mahok na gyud ko sa imo. Especially pod sa mga kaidara nimo na ay ga-represent sa ilaha sa social media nga murag dili may katuo nga at the age of 51 makuha nimo ang usa ka mindset sa usa ka content creator. But for this content, medyo na alanganin lang ko sa imuhang voice over kay tungod siguro sa quality sa imuhang VO, unya imuhang gi-fast forward ay uban nga dili na nako masabing kay marag ana na ang ako ang madunggan Barbs, but para sa ko it also worked at the same time kay marag wala na lang ko ga-focus, nag-focus na lang ko sa ka-cute sa content. So naay mga ingon ana pod weird man siya pero usahay mag-work po just, okay? Sige. Thank you. Salamat Barbs. Suroy-suroy ni Moy Moy. Ma, salamat kay mo ako. Imo jud kong sugdan nga mobiyahe og layo ba mo pag-abot nako diri magitamblingan yun ako dayon yo pagkuan ko sa dagat. Lo, speedboat dagat mo to nagkuan ni ko speedboat kay wapo ko kasuway ni gamang gilingaw-lingaw jud kumayo niya. To ligo-ligo ko diri sa Pasol, enjoy myself. Then pag to nagkuan kog salom, backstroke, butterfly, firefly. Oh, yeah. Mo to pag kita nung babaw patay swimming pool ba ay dagan. Wapo ko kasuway ni pagbata. Awa. Bisag asa ko by friendly jud kay ko nya pagbaklay ko ala naabot naman di ko sa mga owner sa resort ay nilumano lang ko dito kay nauwaw jud ko bay banya mo to na nangit lang pug tubig kay wow mo gud kayo nya pag uman ko inom gikuha lang pud sa akin kay gutom kayo nya ana pa ko mga kauban mo ngano galuya ka pagabot sa resort mo ang tinuod ana ba bisag wa ta galuya kay lingaw jud kay ko dire kay bisag gamay kay entrance nindot jud kay lag lugar bay kung salamat kay ninyo Almia tungod kaninyo wa jud galuya. Kita ni Uncle gini nga mura kog muiwas ba. Nabi ni Uncle ba nga tong pag-abot dito ba nung nag-uol ko inana. Panagod na mura kog na talapod sa akong god pamingaw ba dito sa Cebu. Naana sa Uncle ba nga moy ayo pag inana moy dapat mo sabay juga ba kay na. Yo mura mauwaw god kay karay mo istorya ka. Malingaw mi sa iyang ano ba kay makayo mga kuya wala sa Bisaya na ano no kay diverse dai gyapon ang ilahang the way sila mulitok. Para mana ko unsa man god ana? Kung nasa malitok na ano Ilang subay god ana ba? No dili sa yaga-yaga ba instead of compliment hinuon karon naip siya mga word na pag-deliver niya kay lahi sa atong nanganaan something like amaze me so pag ginapangutan mo siya kanang ingana man ang kuan nga mo na pero it's not bullying. Mo mura gani nakuan ko kanang dili ko makiktabi anin la ay kay mura magsungugong ko man pirmin lang balik-balik ba. Dili gyud siya bully actually makyutan mi ba basig sa iya siguro offensive and then sorry if ana yung pag-take ato but for us it's a compliment gid. Moy. Ate Tems. Okay, nakita na ako nag-rebrand ni mo pangalan from Moises to Moy Moy. Sakto ba ko? Soroy with Moy Moy. O, ganahan ko kay murag nanay character. Kaya huwag magamit mga tag Moises, muragikan yun na siya sa langit, no? Murag, mahadlo ko mo dol sa imo, kay basin mamaynasan ko. Pero karon nakita na ko na funny na ang imong VO Moy. Naga-rhyme na siya, tas ang imong outro. Salamat Almira kay Nalingaw yung may dress inyong resort. Oo. Dili nato nakagiingon Almira. Ito sa Almia Asol. Oo. Unsa tong giingon nimo Moy sa last Moy? Lagot ako sa imo ha. Tong sa last Moy. Kay Awa jud galuya. Okay, kana. Hindi katong gid kon ba kay ni ngutana be si Uncle nga to nga moy. Nganong nagluya man ka nga ani nga adlaw atong resort ba to? Gi-prove gyud ako ni Uncle ba nga. Ako ba sang gikuan niya nagluya ko dito pero pag abot sa resort murag na-amaze ko ba nga. Ito pagkuan sa challenge kani buhaton ako ni magkiat ko niya i-discover ako nga murag ko na-excite sa ilang lugar. So part of sa imong characterization. Oo, murag Sanay mga ingaling anak ko ha. Pero ako ang comment sa imo ha. 'Di ba katong first clip nimo nagdagan-dagan ka nagtambling-tambling ka pero imong VO kay ma, salamat kaayo ma. So dapat taas pa to na energy mo ha. Gusto kog pina hyper energy kay para mag-match gud ang video sa audio. Okay.
Daghang salamat Moy. Hi everyone! Naami sa Pantalan pero lahi amo adtuan. Nalingaw jud ko karon and here's the reason why. Welcome to Almeja Azul! Mao din ni ilahang room guys, very humot, limpyo, ug very affordable for its price. Very great customer service ug daghan pa kay activities na pwede nimo buhaton diri. Like crystal kayaking, mag-surfboarding, ug mag-jet skiing. Naasad sila swimming pool guys for adults ug para sa mga kiddies ninyo. Honestly guys, pwede jud kay ni siya for seminars, family gatherings, ug kung na-stress lang jud ka, pwede ra jud kay ka moari. Daghay places nga pwede kay ka mag-picture-picture ug mag-aura-aura pa jud. Naa pa jud mermaid, monkey, ug dolphins. Kung parehas ka na kung nga ganahan magbaktas-baktas, pwede ra pud mo diri sa mangrove. So peaceful and so refreshing. So need na sa day mo ulit guys, and I highly recommend this place for you to hang out with your family and friends. Carissa, pwede gid pug ka sa mga travel contents. Ang kailangan lang gid siguro nimo is pwede tunta ni mga dungagan og mga text bitaw for other information. Kay mao na lang itong kulang kay travel content naman gid ka nang literal nga o ni travel content ni. Even if wala siya ang imuhang gina storytelling, wala gid ingon niya nagmatch, pwede to nimo dungagan nga asa ang Almeja Azul, ang ilang room rates, barag mga ingon ana. So pwede gid ta nimo i-add. Naa man gyud dako ang market sa travel. Wala lang dili lang ta maka-realize ang mga travel contents patok gihapon siya. I mean, always siya patok actually. Kay presa ko aba kana gining even ang ako ang algorithm sa ako ang FYP mugawas ang mga travel because galantaw kog mga new discoveries. Kana bitong asa mukaon pag naa ka sa Gensan, asa ka mukaon pag nakas Davao, asa ka mukaon pag nakas Cebu, galantaw jud kog mga ingon ana. So, limpyo ang imuhang content as always. Nakulangan lang gid ko sa kana bitong para mura og full package na unta siya nga boom kani travel content. And then wa ko kanang gusto ko kanang ma-excite ko ba kanang anak gyud lahi mo gud ang for example TikTok no. Ana-ana ra beta no. Ako basi pag unsa ka gwapa or unsa ka palamuot o wa ma-surprise ko sa iyang intro. Swipe next gyud ho. So dapat pangitaon nimo tong mapastop ko. Salamat, Fen. Nakay mga panahon nga lisod dawaton samot na sa atong gihigog mga tao nga dali ra kaayo mo biya nato. Dili masad siguro solusyon ang pagbiya sa tao para sayon na lang kalimtan ang mga nindot nga kagahapon. Hi, ako aday si Ron, manglaag na karon, gikan sa Cebu paingon sa Davao ug mitabok aning nindot nga resort diri sa Samal Island, ang Almeja Azul LYR Resort para magbakasyon. Kay kini mao ang solusyon nako sa pag-move on. Pinaagi idi, makarelax ko sa pagunahon na og bati sa akong gugma nga nasinati ug aron mabalik pud nako akong gagalingong ako. Pagsalig, dasig, pagigugma sa kaugalingon ang angay karon. Lami akong na-experience diri pero mas lami ang experience ug naa siya. Labaw ko dili tanan panahon paboran ko pero basin pohon ako na pod ang higugmaon. Asa to right? Or ni anak si Rezo. Or nakulangan ko wala dayon. Pero kayo tama mga tanan sa Corais. Kato feel nagikito nimo. Or kabalo ka nga dula-dula ra to. Dula-dula ra jud ko pero ganahan ta ko badayon to ba di man niya pod. Ana na gyud ko lo. Ako siya gipugos sige na idikit lang gamay. Umot kikilig mo ko ato. Yung kiss-kiss ba niya nakuhaan gamay, napahid. Okay, Ron. Actually, nagtanaw mi kagaina sa imo video. Grabe na mo kalipay. Sa first part sa imong video. Sayang kaayo kay wala nimo na sustain galito. Nag-build na ka grabe ka strong. Antod nagkalibog-libog, daghanin ng sulod ng mga elements, ng mga flash na mga overlay ba tawag ka na? Yeah, overlay. Wa ko kasabot asa basin na kuan ka ato nakuraw pud imo huna-huna no, pero kung ni-stick gay kasi mo narrative sa first part na marag na kay girlfriend, marag ana emo ka pero at the same time funny, tas gi-introduce ang Almira. Kung na-pull off gyud nimo, mo gyud dapat nimo best na content. Salamat, Ron. Thank you, Manny. Thank you, miss. Ahay, naunsa naman yung ganahaw na, pagkadaghan na paghihapon. Katugon na lang ko aning obraha. Hala, unsa man ning islaha? Ninduta ba, uy? Pagka-green na gyud ba?
Almiha Azul Seaside Resort. Aw, katuday ning resort nga parting ninduta og sikat kaayo. Hala ka nindot, relaxing kaayo ang palibot. Sakto kayo sa banding-banding sa pamilya. Ang dagat perting limpyo ha. Presyo, suwak kaayo sa atong bulsa. Ug ang swimming pool nila, perting pagkabluha pod. O di tsada kayo, dito sluan sa nato be. Bahala ng lawasa, libreng saway sa balyena. Uy, hala, to ay barkong gamay. Musakay sad ko atog suway. Kay sige malampog og tungtong sa among kabaw dito sa bukid. Ma, nga na to kada ma. Uy, damgura day tong tanan. Sayang hinduta naman unta ato. Hi, Ate Jenelle. Hi, Miss Cynthia. So sa katong first challenge nga naa ko, which is ang cooking, ana gid ko nimo nga top gid ka sa akong heart, no? Kay very good siya. But this challenge medyo nadismaya ko gamay. Kay di ba kay ging niingon man sad mi nga nindot gid kaayo tong natural lang gid ka, which is gi-apply nimo. Pero nasubraan ra pud ka-apply, di ba? Nasubraan pa yun, miss. Nawa na. Nasubraan ra pud siya kay kanang okay ta tuog kanang magpalamuot ka gamay ba, pero imong palamuot wa nimo nakuha kay nasubraan ra pud ka. Nasubraan ra pud kami. Yes, miss. Nakuha. Ako kay ba kung makatawa ba ko or mumugot ko. Ako kay kaibaw ko, si Mita mo, kung katulog ko. Inana. Nakuha gan jud ko, kabaw jud ko ana. Kabalo ka, Jeneline, ang pag-conceptualize manggod, kinahanglan ba nga mag-match ang atuang, unsa gyud atong gusto nga atake. Kani manggod kay murag na kay gusto nga i-achieve nga comedy. Di ba nga nakatulog ka, nya nagdamgo. Oo, nya nagdamgo ka, nya nakaipa siya, damgo ra dito. Murag ana ba, pwede kita siya hook nimo kay natagakan ka glubi nya. Naana ka nya nagdamgo ka sa katong sa resort. Pwede gyud ta ingon ato. Tapos maski pag niingon mi kana bagay sa imo ang relax lang na tingog. I-match lagi ang imo. Gra kana bitaw mo nag-enjoy ka, resort good na so dapat enjoy, di ba? Ipanindigan na sa jud pod nimo ang pagka-relax sa imong tingog. So grabe atong struggle tanawon sa kini nga content kumpara sa mga previous nga mga final outputs. Okay? Salamat, Jen. Thank you. What if ma-escort ka guard? Hi, I'm Kian and let me share a model secret. Nakadawat kog voucher for a day tour from a project human sa photoshoot. And since bakante man ta, tara, padaga ta. Excited kay ko since talagsara ko makapahuway gikan sa tanan akong hustle and on top of that, makatipid pa jud ko. I mean, kinsa may di ganon makatipid. Kami mga models usahay ginabayran rag voucher maong ayaw jud mong pailad sa among mga photos kay dili tanan makita ninyo sa social media tinuod. Wala jud mo yung online payment, ma'am? Wala jud, sir. Cash basis lang jud. Pwede na mo ipa-escort sa pagawas sa resort. Oh my gosh. Wala na jud yung option, ma'am. May gani, sir. Gwapa kayo ka. Remember, live your truth because you are the only version of you. Dato man mitan-awo na sahay, pero parihara ninyo marangal na naghahanap buhay. Hala siya. Bitaw pahuway sa tag-TikTok, mag-enjoy sa taog dumduma nga bisag makinaunsa pagdala jud og cash sa inyong bulsa. Kay ug di ninyo adlaw. Bini Kian. Okay ra ang mga performance for you compared sa mga previous performances? Yes po, kay wala ko nalayo sa ako ang brand and at the same time nakahatag og something new. Nga kana nakahatag og kanang humor if nalibay sila. Pero kataan naman siya, funny ang imong movement na happy ko kay, di ba nag-struggle ka kay di jud nimo gusto mo hawa sa you being a supermodel, ganon. O advisean ka na mo na kinahanglan ka usahay pod mo explore because you're not just a supermodel, you're Kian, you're an LGBTQIA+ member. Daghan ka kaayo pwede i-explore. Again, kasabot yun mi nga, you want to be a supermodel. But sa pagpakita na to og brand, dili na to kailangan ipamukha sa tao every content that we are a model. Gikan sa day one, mo na ako perminti madunggan sa imuha nga as a model. Kay kung imuhang intro is as a model, maybe ang ako ang i-anticipate nga content is how to be a model. So, ako yes. po anak ko kay kanang tinuod gito siya real to life na nga usahay nga paghuman sa akong project kitagaan ra di mig voucher dili siya cash. So kanang as a model dili mi kanang dato-dato lang kay usahay ginahatag sa mga voucher lang. Kay akong gipakita nga dili tanan yo gakakita sa social media tinuod.
Yeah, pero careful ta sa POV sa ato ang audience o sa viewers kay aspirants man ta like nag-start ta sa ato ang career. So dapat aware pud ta kung unsa daay kadako ang market na gusto nato, ang community na gusto nato i-build. Para sa ko ang ako agong gi-expect ato sa imo ano, mapansin mo if moduol ko, you're not really kinabita mo okay kabalo naman ko. That's how you are to me. That's why dili na ko moduol kay every time I would approach yung kiyan unsa imong kuan marag ginapa-feel mo sa ko nga I can do this. You don't need to give me tips call. That's how you are to me. As a model, mag-travel ka, unsa ang mga perfect nga mga angles during shoot, unsa ang perfect nga, kanabitang mura og mga aesthetic during travel nga, pwede nimo nga mga poses nimo, how to achieve aesthetic travel video. Because mo man ang imuhang ginapakita that you are a model. It could have been a perfect opportunity nga mas mapakita ang imuhang pagka-model through a content. Ang ko lang i-add call regarding kay Madi kay ang ako pong gusto i-build good pod nga community kay people who are aspiring model. So kanang ilang gakakit ano sa mo kay glam lami ana abil nagdato mi pero ginabayaran ra pod di mig voucher nga if ever mosulod mo ani nga industriya nagi times nga bayad ra sa inyo ha voucher. Yes, but then not everyone wants to be a model. Not everyone can be a model. So mobalik gihapon ko sa akong gisulti ganiha nga what's in it for the people who will be watching. Ingon ani among life as a model, mura bitag what's in it for me, mura dili man ko gusto ma-model. Pero gusto nako nga mura kog model kay kabalo man ko nga di jud ko ma-model pero lami gihapon ko tan-awon sa social media sa akong mga postings. Kato na ang gulo unta ang ako ang gina-expect mo. I really wanted to talk to you about that. Nga gusto kay ko mohatag og tips and advice but you always put a wall between you and me. And if ang tanaw ninyo sa MOA is we cannot be of help because you're too confident about yourself, we all start from the beginning. And if there are people who know better because they have been in the industry for so long, maybe you take that opportunity to listen to what they can say. When we become too confident, wala na day takabalo that it's already dragging us down. Sige. Thank you, Kian. Thank you. Hello mga kanang sa imbestog padagat para di ba stress diri may nunta ma stress ers. Ayaw mo pangilabot sa mga bulak dira. Di palihog lang ba? Katay ka mga ulo. Kinsa ba di ma stress ani nga mga buoms jure es mga lelok sukara KMs. Ano ba abot pagid mo diri? Panayo. Ha? Mura manig ang motohan na ni? Pero may gani mga kanang sa kaninga place kay nindot ang amenities para at least mabawasan ang stress, highs. Ay! Ngano maligo-ligo man dyan mga life jacket? O malo ba sa dira? Shit! Naka-life jacket man kumis. Muli na lang ko mga kanang sige, gisapot ko sa mga guest dali mga ignorante kay AU di makasabot og istoryahan. Hi, miss, pila ka na lang ako 1.5 po, pero saba man kaayo ka na amidugang 1,000 and then 2.5 tanan. Hey! Hi, Kanang! Hello, Madi. Okay. Pagduol, manggod mo sa ako kagahapon, kay nakita na ko na kay mga clips. Pagtanaw na ako, dili jud ka comfortable in front of the camera na mag-istorya ka, which is something na gusto gayud ako ipakita sa viewers. Kaya ang anak man gyud ka mang istorya. So, maglisod ka kay naanad kag voice over. Ikatulad ta ka di ba gipatry na mo syagit gyud na mag-let loose, bahala unsay ingon sa tao. So, ang anak dapat always, bahalag unsay ingon sa nakapalibot sa imo, stick ka sa imo plan. Like, ang akong goal dire mag-syagit. Ang ani dapat ang akong characterization. Dili dapat ko maapektuhan sa nasa palibot sa ko. Kaya kung sige kag paniid sa ilang mga reactions, di gyud na imo ma-pull off kanang. Diba? Tas, kung naka sa isa ka place, pag mag-think og content, observe kung unsay mo nakita kay naara possible naara na dira ang imong content gihatag na sa Ginoo wala nimo nakita kay naglimit ka sa imong kaugalingon. Remember katong niingon ko sa imo, gusto na ko makit-an tong kanangs nga ko ang nakaila during the audition. Nilugwa gid siya sa kini nga content kanangs. And I don't know with the rest of the judges but first time na ko actually naghatag og perfect score. So sa kanang effective ang katong nga content. Nagkatawa jud gayo ko sa kinaiwitan. So na-achieve mo. And just to let you know, sa kining challenge, ikaw ang top 1.
Thankful kay ko. Dili jud ako na-appreciate ang Bistak 12 ba kay naatay mga ma-unlock na possibilities. Matanggal manggaling ko karon at least nana ko'y na-unlock na possibilities na pwede day ko mag-yun ato sa camera. Travel content may tawag atong imuha, which is maojoy main topic. Thank you kayo, miss. Pwede na ka makabalik sa First time sa tuna ko gay nga puros positive ang comment kaning murag kanang nindot sa paminaw nga kanang apisad ka sa rank or top kuno hay sa mga performer or sa content creator. Sa sunod ninyo nga content nga pagabuhaton, Buhing Dugo Challenge. Nganong emotional man kaayo ka? Katang challenge ko feel na ko di ko kamo akong pagkuan mga mao pinakalisod. Naagyud kay dako kay nga tsansa nga mahimo gini mong ka-level si Telma, si Cynthia. Kinda good imo achievements in life is ang family mismo ba dili i-acknowledge ang imuhang hard work. Mag-thank you na ako sa ako designer. Thank you for this wonderful question naman on. Radyo ka og Santo Niño sa mong pananaw karon nga nagbit-bit og pinya. Dati pag adto nako diri, gusto jud ko mudaog but as days goes by na realize ako dili may competition ako na adto diri. It's family na di ay kadugayan like ang mga tao nga feeling nimo wala ni suporta sa imong hinay-hinay na ginang moingon nga ron proud kay minimo.